Mayong buntag o happy fiesta. Sige, i-greet sa kuno ninyo inyong katapad o mayong buntag. Good morning o happy fiesta. Okay, nindot nang magpista ay nga naman malipayon, no? Pero basta musimba, kinahanglan malipayon gayon, no? So kagahapon makiigsunan atong gisaulog ang solemnidad sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. So right after sa solemnity of the most sacred heart of Jesus, gisaulog usab nato ang putli nga kasing-kasing ni Maria, no? So usa ka gamhanang pagpadayag sa gugma sa Dios para kanato ang iyang pinanggang katawhan sa atong pagsaulog gahapon sa solemnidad sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. So siya si Jesus ang maayong magbalantay, no? O kinsa man si Jesus iyang pagkamaayong magbalantay sa kanunay nangita sa mga nangawala o anaa nakiguban sa makasala aron sila mubalik diha sa sabakan sa Dios. Nga sa ato pa si Jesus isip mayong magbalantay, gusto niya ang tanan, no? Muuban ngadto sa giandam nga dako nga taladkan-anan sa amahan ug maghiusam. Karong adlaw makaigsunan atong gisaulog ang kapistahan sa putli nga kasing-kasing ni Maria, ang makapadasig nga modelo kung giunsa nato nga mga tao pagtubag sa gugma sa Ginoo. Ang kasinatian ni Maria uban kang Kristo dili kanunay sayon sa paglahutay o masabtan, no? Siguro sa mga Grikanan nga niya karon dinhi sinati na kamo na nawala ang iyong mga anak, no? O nawala ang anak. Kung gagmay pa, ana agay yung kahingawa na ang kabalaka. Kung dagko na, no? Mga teenager na mga anak ay doon ko na mga Grikanan, mangita pa ba, no? Akong kasinatian ini sa probinsya, no? So nawala ako ang ikapila. Ang ikatulo na mo nga lalaki, no? Ikaupat bali sa amuang kay waluman mi kabuok, no? Nga tapos kay teenager man, no? So pagka alas 6, di ba usually kung sa may atong kasinatian kinahanglan by 6 o'clock na ana ang tanan, no? Aron magdungan pagpangaon ika 6:30 or 7 o'clock, no? Pero wala pang ako ang magkuwang, no? So sa gihimos ko inahan, no? Sige atong pangitaon, no? Mana nagbagulbol na si mama, no? Taon tapos andam og kanang laya nga palwas sa lubi nga naglangkay, no? Himuong so, no? So ito mi nagwara-wara, no? Pagita sa mga kasilinganan asang ako igsuon, no? Hangtod nakaplagan namo sa amuang silingan pero hubog, no? So hubog, no? So unsay gihimo, so ako ang murag itabangan namo siya murag amo ang giabayan, no? Kay di man siya makalakaw pag-ayo, no? So pero along the way, so wala pa na ako makaplagi, sige bagulbol ako ang mama, no? Sige bagulbol, no? Pero sa nakita na mao gihapon bagulbol gihapon, no? Hangtod pag abot na sa balay pahigda, no? Tapos sige kuha og kamunggay, no? Laga ang kamunggay kay ipainom, no? So nakainom. Tapos may suka, no? Nasukaan. Kinsa may nasukaan ako, no? So mao na dito na realize nako kapangit ba ning mahubog ta, no? Pataka man di magkadimaon, no? So mao na, so akong papa di man sa to pala hubog, no? Tapos bingon siya mao na siya, no? Di gud maayo nga magpalahubog kay ingon ana gayon, no? Daghan kang makonpermiso nga mga tao, no? So mao kana siya, no? So anaa kamo mga wala pero inikawala na ang kaluoy kay nawala. Pero sa panahon nga makaplagan, musaon man sa mga Grikanan, kusniton, no? Kusniton, usa pa nang lubag-lubago ng bata, no? So, lisod sad, no? Gikan sa kaluoy, pero ni patigbabaw ang kasuko. So, mao na ang realidad, no? The human experience. Pero ato ang kasinatian karon tungod kay mo register man gayud na sa panit kung unsay ato ang gihimo, kinahanglan ang ato ang mga mamumahong tulong, no? Pagpahinomdom ngadto kanila, no? Nga kontrolon usab nato ang ato ang mga kasuko, no? So makaigsunan ang pagkawala ni Jesus sa templo
nga gipakita sa atong ebanghelyo karong adlaw, magpuno kaniya sa dakong kahingawa o kabalaka sa ginikanan ni Jesus. Ang iyang kasinatian sa Kalbaryo sa atoang mahal nga Birhen Maria, nagtan-aw siyang anak nga gisalikway o gilansang nagpuno kaniya sa dakong pagbangutan. Kasagaran gisimbuluhan sa mga hulagway sa putli nga kasing-kasing pinaagi sa espada nga midulot sa kasing-kasing ni Maria. Ang mga pamaagi sa Ginoo dili atua ug dili usab para sa mahal nga Birhen Maria nga gipreserba pinaagi sa grasya sa Ginoo gikan sa mga epekto sa orihinal nga sala, ang pagkamatudanon sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi lisod. Kadto peligroso kini usahay makalibog. Apan latas nining tanan, nagpadayon siya sa pag-angkla sa iyang kinabuhi nga lig-on og hingpit diha sa bato nga pundasyon sa iyang pagtuo. Mao kini ang hinungdan ngano si Santa Isabel miingon kang Maria, bulahan o ikaw nga mituo nga adunay katumanan ang magipamulong nga na kanimo gikan sa Ginoo. So unsa may hagit kanato mga igsoon, unsaon man nako pagtubag ang mahagiton, makalibog, masakit nga mga kahimtang sa akong kinabuhi. Nadiin ang matag usa kanato sa ato ang pag-journey nining kinabuhi, aduna kitay mga gidala nga mga bagahe, maanindot, masakit ug challenging nga mga kasinatian, pero diha sa mga mapait ug masakit nga mga kasinatian, giunsa man nato sila pag-atubang ug unsa man kahimsog ang ato ang pagtuo. Ang artitiskong tradisyon sa putli nga kasing-kasing ni Maria, kung ato ang tanaw nasa kuan gayna, nasa monitor, so unsa man ito makita sa putli nga kasing-kasing ni Maria? Tubag sa dayon mo unsa man ito matabang ba ni operator palihog ko nung pakita sa putli nga kasing-kasing ni Maria? Ayaw ako ang naong. Putli ang kasing-kasing ni Maria, operator. Katong ganyan na ba imong gipakita di po nagsugod sa misa? Dili pwede makuan? O sige, katong hulagway picture sa mahal nga Birhen. O sige, kana unsa may yung makita diha sa kasing-kasing ni Maria? Ang iyahang kasing-kasing gilibutan sa mga rosas. So sa mga bulak nga rosas. Nakita ninyo? Tanaw sa mo diha. Okay, so ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria gilibutan sa namulak nga mga rosas. Ang usa ka bulak makaigsunan nga namulak abli sa pagdawat sa kahayag ug kainit sa adlaw ug kaumog nga naghatag kinabuhi ang ulan. So mao nga ang maong bulak, ang mga bulak tradisyonal nga nagsimbolo sa pagkaabli sa grasya sa Ginoo. Ug mao kana ang usa sa mga espesyal nga kinaiya ni Maria. Siya puno sa grasya o nagpabiling abli sa aksyon sa Dios sa iyang kinabuhi. Nindot ning makita sa katapusang linya sa passage sa atong ebanghelyo karong adlaw. Ug unsa ang katapusang linya? Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Siguro kamo magirikanan ato aning katuna, So nawala ang anak, grabe ang atong kaluoy, pero aktual nga nakita nato, grabe ang kasuko, ug ato ang gibunalan, gikusnit ng ato anak. Pero kaning tanan sa tubag ni Hesus nga
asa man ka anak nga tulo ka adlaw kaming nangita sa imuha, ayong papa wag ka na po makiti nganong imo maning gihimo namo ug mitubag si Jesus o si Pong ni Jesus, wala ba ka mo masayod nga anhi gayud ako sa balay sa akong amahan no? So sa maong mga tubag ni Jesus murag para nato murag usa man ni siya walay respeto no, walay pagtahod, pero kang tubag ni Jesus o sige mo tong mahal nga Birhen Maria kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing no, gitipigan gipamalandungan o giampuan no. So ang kasing-kasing ni Maria mao'y usa ka dapit sa pagsugat sa Ginoo o sa pagpamalandong sa mga pulong o mga buhat sa Ginoo uban niya ng matang sa pagtugot o sa pagmahal no? Nga ang iyang kasing-kasing sama sa tabunok nga yuta nga gihulagway ni Jesus sa iyang sambingay sa magpupugas yuta nga andam sa pag-abi-abi o pag-amuma sa mga binhi nga gusto sa Ginoo nga itanom didto. Si Maria usab nagtudlo kanato mahitungod sa pagsunod sa Dios, gipaambit niya ang iyang inahanon nga kaalam. Kinahanglan kitang tanan makakat-on sa pagka mapamalandungon sa pagpabilin sa atong mga kasing-kasing ug mga hunahuna nga abli sa lihok sa Ginoo ug paghatag sa atong kaugalingon ug panahon sa pagpatidlom ug pagpabuhong sa tanan nga iyang gihatag kanato. Kini malisod sa paspas nga dagan ug saba nga kalibutan nato karon. Pero ato bangon nato ang hagit kung gusto nato nga ato ang Kristiyanong kinabuhi mutubo ug mulipang. So unsa may hagit mga igsoon? Una, puy-an ang pagka-espirituhano ni Maria isip usa ka kahayag sa paglaom, modelo sa hiyas ug usa ka maamumahong inahan ug tagaan nato siya ug bili sa atong kinabuhi. Ikaduha, tabangan unta kita sa Ginoo nga aduna kitay makatunan nga bag-o bahin kang Maria ug atoa siyang paningkamutan nga bansayon sa atoang kinabuhi. Hinaot unta.